Gisugda na sa Philippine Red Cross ang training sila mga personnel nga mao'y mo-administer sa saliva COVID test. Gipasalig nila accurate ang maong pamaagi sa testing. Mas makabarato og minus ang hassle sa pasyente o sa health worker. Anang report ni Nico Serino. Gitrain sugod karong adlaw ang mga Medtech sa Philippine Red Cross kabahin sa saliva test. Mga staff gikan sa kauluhan ang mibansay kanila. Ubos ni ini, laway ra ang pangayuon nga sample gikan sa pasyente nga buot magpa-test kung may COVID-19 ba o wala. Gipasuway sa usa ka staff kaganiha ang kagamitan sa pamaagi pagkuha sa sample nga laway. May gamay nga imbudo nga gamiton sa pagpangluwa. Di na kinahanglang punon ang container kay 1 to 2 ml lang sa laway ang pangayuon apan angayan kuno nga walay buwa-buwa o milugdang na kini. Iipunin niyo po yung laway niyo pag nasa collection area na po kayo or meron na po kayo neto. Iipunin niyo po siya para po, saliva po talaga po yung makokolekt natin at hindi po puro bula. Kasi pag puro bula po, magiging erroneous lang po yung results na mapupunta po sa inyo. Matud sa Red Cross, kung mag-saliva test, gikinahanglan nga 30 minutos sa di pa mo undergo ni ini, walay kaon, inom og bisan unsa nga liquid, lakip na ang tubig ug pag-toothbrush aron dili maapektuhan ang kolor sa sample nga laway. Kung heads up lang din po, kung sakaling alam nyo po na meron po kayong mouth condition like gingivitis, sinasuggest ko po na mag-nasopharyngeal and oropharyngeal na lang po kayo na test. Since yung color po, pag may color po ang saliva natin, ang mangyayari po dyan, mare-reject lang po siya. 98.23% ang accuracy ni ining saliva test base sa pagtuon nga gihimo sa Philippine Red Cross. Gipasigarbo sab nila non-invasive kini, dili sakit alang sa pasyente nga mohatag sa iyang sample ug menos sab ang contact tali sa specimen collector. Hinuon magpabilin gihapon ang Red Cross nga mohimo sa laing klase sa testing, nasopharyngeal test o ang pagkuha sa sample sa ilong ug oropharyngeal swab pinaagi sa baba o tutunlan. It's easier din pagdating sa transport and logistic kasi po hindi katulad ng nasopharyngeal. It needs cold chain. Oo, pero ito pong saliva kasi even the bus transport and motorcycle can carry it. Sa Pebrero 5, i-roll out na sa Red Cross ang ilang saliva testing. Ang PRC Molecular Laboratory sa Mandaue ang mo-cater sa mga sample sa Central ug Eastern Visayas. Sa inisyal nga presyo, tag 2,000 ang saliva testing sa Red Cross, apan hayan muubos pa ang presyo niini matud sa ahensya. The price will go down as low as 500, baka nga mas bumaba pa yan sa 500 pag talagang kailangan lang i-test lahat. So, nag-come up tayo sa ganung study to do away with the other overhead cost ba like PPE na nakakapadagdag sa cost, pero still coming up with the result na accurate. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.